Lunod patay ang gipakitang suporta sa mga Davaoenyo kang kanhi President Rodrigo Duterte og nagpabilin kini nga nagbantay gawas sa iyang balay bisan og natapos na ang selebrasyon sa ika-80 nga adlaw nga natawhan. Sumala ni Janice Mahipos, usa sa mga organizer sa birthday celebration ni Duterte, nga ilang nasabutan nga dili biyaan ang balay sa kanhi presidente hangtod sa dili kini makauli sa Pilipinas. Kung dili pa daw mauli si tatay, magpabilin paghihapon ang mga volunteers nga naa dinhi kay magpabilin pod nga muanhi ang mga supporters ni tatay. Kadlawon sa Marso 28, 2025, gisugat sa mga supporters ni Duterte ang iyang birthday gawas sa iyang panimalay. Daghang volunteers ang nakigduyog pinaagi sa simpleng salo-salo. Nagikan pa sa ubang lugar ang mga volunteers sama sa probinsya sa Davao Oriental, Agusan del Norte, Surigao, Leyte ug Bohol. Daghan usab ang nagpaabot og mga donations. Regarding sa mga donations nga naabot dinhi, lain-lain nga mga companies, mga private individuals, OFWs, daghan kayo ang nagapadala og mga donations dinhi para sa mga supporters ug sa volunteers nga andam nga mo serbisyo og mo suporta kang tatay. So dili po na mo misking wala miingon nga nanawagan, naagyoy mo kalit og abot dinhi nga gikan sa mga tao nga nagmahal kang tatay digong. Nahimong emosyonal ang pipila ka mga supporters nga misalmot sa selebrasyon. Usa niini si Nanay Renata Canlas, 66 anyos, taga Bangkal, Davao City, nga naghandom nga makauli na si Duterte. RRD, sana malampasan mo to. Mahal na mahal ka ng Pilipino. Iniintay ka namin sa pagbabalik mo. Sana bigyan ka pa ng Diyos ng magandang kalusugan para sa Pilipino, para sa bayan mo. Samtang si Nanay Neneng, 63 anyos, taga Matina ning syudad, kinasing-kasing nga nagpadayag sa iyang kamingaw kang Duterte. Manghinaot lang ko nga ta dali ang iyahang pagkon sa iyahang yatubang nga kaso karon nga para makauli na siya diri. Mahuman ang iyahang kuan dito. Ginako nila nga kaso sa iyahang. Kaysa tinuod lang gimingaw na ang taga Davao sa iya. Giulagway usab ni Alex Mendoza, 58 anyos, usa ka photographer, ang maayong pagdumala ni Duterte nga mitatak sa mga supporters niini. Tatay digong isip taga Davao, dugay ko sa City Hall. Naman ko sa plaza kay photographer man ko diri. Siya para agon na diri. Mayo siya kanang makatao. Kanang dili sa lisod ulon. Nya nasa prinsipyo nga ganahan gud sa mga giganahan gud sa mga katawhang Pilipino, labi na gud dili sa mga taga Davao. Kung sa iyang batasan nga wala gina isog pero butan. Nanginaot ang helper nga si Sara Rocabe ug ang college students nga sila Princess Lagahit ug Michelle Ortega nga anaa sa maayong kahimtang si Duterte loyo sa gisagubang ini nga pagsulay. Ang akong panghinaot nga naa siya sa maing panglawas. Okay ang iyang kahimtang, labi na sa iyang pagkaon. Nang okay lang siya, dili siya ma-pressure gani diri sa amuaan. Magkaon jud ka gulay kay para ma-okay imong lawas. Sa susamang adlaw, usa ka solidarity rally dungan sa pagsaulog sa birthday ni Duterte ang gihimo sa Rojas Avenue, Davao City nga gisalmutan sa libuan ka mga supporters nini. Sa ihap sa kapulisan sa Davao City, anaa sa 60,000 ka mga tawo ang mitambong sa selebrasyon dinhi sa Davao. Daiza Libong, Newsline Philippines, stay safe.